Protesta batok sa Anti-Terrorism Bill misangpot sa tensyon human gidakop sa kapulisan ang mga nagrally gumikan sigong kalapasan sa quarantine protocol. Matod sa otoridad nga ubos sa General Community Quarantine gidili ang mass gathering o musobra sa napo ka mga tao. Samtang 8 ka mga rallyista ang nadakpan. Samtang gikwestiyon sa mga rallyista ang pagdakop kaya ang uban kanila nakasud na sa UP campus apan gisignit paghihapon. Ani ang report. Pasado alas 9 ganin ang buntag nagtapok ang kapin sa 20 ka mga sakop sa militanteng pundok at tubangan sa UP Lahog aron ipadayag ang ilang pagsupak batok sa Anti-Terrorism Bill. Gipangitaan sila sa kapulisan og quarantine pass ug matod sa ilahang mga leader nga aduna sila Q pass. Naana minok ang ato ang gi-required ang ato ang GCQ General Quarantine. Yes sir. Para to. Yes sir. Quarantine. Yes sir. Yes sir. Ni follow gid mi ana all throughout sa tanan nga protocol amo nang gi-follow. So irespeto na lang sa mga protester right after pa din ninyo ma-check. Nganong wala bitaw ninyo gi-check ganina before unta nagsugod ang protest. So after na lang sa protest sir. Thank you so Ato much. nung tumanha under sa karon sa GCQ. Kung wala mo ikapakita o kung sa mapugos mi ninyo og ang kuha sa mga ni-violate sa to ang ordinansa sa atong executive order. Ubos pa sa General Community Quarantine, gidili pa ang mass gathering o panagtapok sa musobra na po ka mga tao. Gihatagan sila higayon sa kapulisan nga makabiya sulod sa 30 minutos tungod sa giingong kalapasan sa quarantine protocol apan nagmagahi sila. Ang mga PNP, sila ang terorista. Misuway og sibat pasulod sa UP ang mga rallyista dihang gigukod sila sa usa ka platon sa Civil Disturbance Management. Ang ubang nangasikop gikinahanglan pangkuguson aron pasakyon sa sakinan sa kapulisan. Amo ang panawagan! Dunggon! Amo panawagan nga ayuda! O dili may arestuhon nga mga aktivista! Lakip sa nasikop si Jaime Paglinawan, ang chairman sa Bayan Central Visayas. Kinsa usa ka senior citizen nga gilidan usab untang makagawas ubos sa GCQ. May sana ko lagi! Mangutan ako sa sana ko! Mangutan ako sa sana ko! Hindi akong garesto! Mangutan ako! Kung may permit sila, pinakita na sana nila sa amin, hindi naman na pinapakita. Sa ground commander, hiningan sila, hindi naman na pinapakita. Moto ang pipila sa mga leader sa nagprotesta karon diri sa may University of the Philippines. Gipang dala na sila sa buhatan sa atuang kapulisan alang sa pag-process kanila. Gidala sila sa Cebu City Police Office. Gi-question nila og sa ilang abogado ang pagsikop kanila. Kita gid karon wa pagani ni mapasar ning balaod nga terror bill, giterrorize na no kaming mga simple lang nga nagpadangat. Sa ako lang maybe dili lang dakon buwagon lang na kay mangnuan nga ayaw lang mo una anakuan. Samtang gibarugan ni Lieutenant Colonel Melvert Isguera, DCDA sa Cebu City Police Office nga igo ra silang naghimo sa trabaho isip tigpatuman sa mga lagda ilabi na sa quarantine protocol. Hindi naman sila authorized outside the residence, di ba? Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.